gunta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit, gunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw, ulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, padayon tang magampo nining misa alang sa pagkasulbad nining pandemic na kining mga vaccines karon nga hinay-hinay na paggamit epektibo unta nga mopahunong niini. Ug ato sang padayong iyampo ang atong mga benefactors and donors nga unta madawat usab nila ang mga grasya ang ilang gikinahanglan karong panahona. Aron maandam ta sa pagsaulog nining misa atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon ka namo sa tibuok kasing-kasing ug nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kay wala ka mumuduol sa usa ka butang nga mahikap ninyo sa nagdilaab nga kalayo didto sa bukid sa Sinai, sa kangit-ngit, sa kangiob ug sa bagyo, sa lanog sa trompeta ug sa usa ka tingog, sama sa gibuhat sa mga Israelita. Sa pagkadungog sa mga Israelita sa maong tingog, nangalyupo sila sa Dios nga mahunong na unta ang maong tingog. Makalilisang kaayo ang talan-awon nga tungod niini miingon si Moises, nalisang ako ug nagkurog. Hinunua, ang giduol ninyo mao ang bukid sa Sion ug ang syudad sa buhing Dios, ang langit nung Jerusalem, uban sa linibo ka mga anghel niini. Miduol kamo sa malipayong panagtigom sa mga kamagulangang anak, kansang mga ngalan na hisulat didto sa langit. Miduol kamo sa Dios, ang maghuhukom sa tanang tao ug sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Miduol kamo kang Hesus nga maoy tigpataliwala sa bag-ong kasabutan ug ngadto sa gisablig nga dugo nga nagpaila sa mas maayong mga butang kaysa dugo ni Abel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Dios, diha sa imong templo, among gipalandong
ang imong gugma. O Diyos, Diya sa imong templo, among gipalandong ang imong gugma. Halang doon ang Ginoo ug angay daygon diya sa syudad sa atong Dios. Ang iyang balaang bukid labing matahom sa kabukiran, mao ang kalipay sa tibuok nga kalibutan. O Diyos, diha sa imong templo, among gipalandong ang imong gugma. Ang bukid sa Sion, ang kinalayan sa amihanan, mao ang syudad sa dakong hari. Ang Diyos anaa sa iyang mga kuta, gibantog siya sa pagkadalang panan. O Diyos, diha sa imong templo, among gipalandong ang imong gugma. Sumala sa atong hidunggan, mao ang atong nakita diya sa syudad sa Ginoo sa kagahuman. Diha sa syudad sa atong Dios, naglig-on ang Dios nini hangtod sa kahangturan. O Diyos, diha sa imong templo, among gipalandong ang imong gugma. Alleluia, Alleluia. Wikain mo, o nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaog sa kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gitigom ni Jesus ang napulog duha ka tinun-an o gipadala sa tinagurha. Unya, iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa o giingnan sila. Ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil, ni kwarta, o bisan unsa gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo, apan ayaw pagdalag laing bisti gawas sa inyong gisulob. Miingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod, adto sa kasabalay
sa nagdapit kaninyo ug ayaw balhin sa laing balay hangtod mobiya kamo ni anang lungsura. Kon mahiadto kamo sa usa ka dapit diin ang mga tao dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita ug taktaka ang abog sa inyong tiil, pasidaan kini alang kanila. Busa nanlakaw sila ug nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nila lana o giayo ang daghang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi nga ang giduol sa mga tao karon dili na kadtong bukid, dili na kadtong kalayo. Ang ilang nabati dili na kadtong tingog nga murag dugdog nga makalilisan kaayo. Matod pa sa atong unang pagbasa, ang inyong giduol mao na gyud ang Ginoo. Nya kung ato ning ubanan karon sa atong kinabuhi, murag di tingali ta katuo nga atong Ginoo moy atong giduol. Kay karon pag anhin ninyo dinhi kisa may inyong nakita. Karon ba ni anhin ni duol mo dinhi kisa may inyong nakita. Diya kaning pare. Mo inyong nakita. Nyag mulingi sad mo diya sa inyong kilid. Tanawa na inyo mga nakita diha. So dili na ni tinuod tingali kaning unang pagbasa. Pero sa tinuod ay tinuod gyud ni. Kay ngano man tungod kay ang Ginoo wala naman mupalayo sa tao kung dili nagpakatao naman siya. Duna nasad siya'y mga tao nga gisugo aron mo'y magdala sa iyang presensya og sa iyang gahom og sa iyang mga pulong ngadto sa mga tao. Gadahan na siya ba og mga tao? Nya gapadala siya. Nya mao na ni ang mga binunyagan kita nga mga binunyagan. Mao ni ang atong misyon. Niya na nato ang Ginoo. Nya ato na lang ning dadon ngadto sa uban sama aning iyang pagpadala sa tinagurha sa iyang mga apostoles. Nya kumusta man mo ron? Mibati ba mo nga gipadala mo sa Ginoo kada adlaw? Mibati mo wa? Dati. Oy, wa gyud. Inig humagmisa, ang gihuna-huna ra gyud, unsay akong buhaton, unsay akong buhaton, unsay akong plano, unsay akong plano. Nalimot ta nga ngato dayeng misyon, gipadala ta aron pag wali nga hinulsuli ang inyong mga sala. Gipadala ta aron pagpapahawa sa mga yawa. Katapusan gipadala ta aron pag-ayo sa mga masakiton. Nalimot gyud ta ana kadaghanan nato. Nya congratulations sa wa malimot. Nya kay tinagurha man para nako pwede po din nato i-relate sa banag asawa. Kamong banag asawa tinagurha man mo, di ba? Ay mo pagbuwag. Mo na giguba sa taron sa kalibutan. Daghan kayong nagbuwag nga banag asawa. Nya ang inyong tinagurha nga misyon para ngadto sa inyong mga anak o sa inyong silingan, matuman pa ninyo o magbuwag mo. Di na. Sa unya pa der kay sugarol man kay ning buang-buang dako, di man mukuyog nako. Nya yawan-on man kay ni akong nabana. Oh, nya buot ay kag yawan-on na may mag-ampari mo nagpili ana, ikaw may nagpili ana. Yang sao man na aron makuyog na nimo, yawan-on man kay nastanan. Sao man. Sige lang nag-inom, sige lang nagsugal, sige lang barkada. Ang sao man na nimo aron makuyog nga tinagurha ra ba gyud mo?
ikang asawa nga Diyos nun, in quotation kuno, Diyos nun kuno, kay nagsimba man ka dinhi, ingnon talang po nga Diyos nun kuno ka. Ana, kung ni-claim ka nga ikaw mao'y duol sa Ginoo, ikay tuman sa sugo sa Ginoo para nimo in relation sa imong bana, para magkakuyog mo. Ngayon sa may sugo sa Ginoo para sa asawa aron magkakuyog og ang bana. Ningon nga asawa, sunda ang imong bana sa tanang higayon. O di sa ako nang gika sulti dinhi sa una, kung ang imong bana muadtos imnanan, sunod ka ngadto, kuyog kaniya di duha gyapon mo kabuok. Nya kung muadto siya sa sugalan, sunod sa ka dito. Kay sugo nas Ginoo ka. Oh, ako na noy muadto sa sugalan pader. Ika man kay mo paduol sa Ginoo. Nya, diin mas Kristo di kunos una be, diin man siya gasuroy-suroy sa una, maobitang gikalagutan siya sa mga leaders, mga Hudiyo, nga naman tungod kay nahimo siyang barkada sa mga palahubog, sa mga sugarol, sa mga tax collectors, sa mga palahubog, og sa mga kriminal, og sa mga prostitute. Diin si Kristo gasuroy-suroy didto sa mga makasasala. Nya karon kay may kuyog bangkas imong bana nga naata ng bisyo, apil ng suyop, di sa ato pa mura na kag si Kristo nga nakigkuyog sa mga makasasala. Kaysa magsigi kag yaw-yaw, nya magsigi ka ditong pangasaba sa imong bana, hangtod magbuwag na lang noon mo, imo pagyunganlan, di ka mohunong ang imong bisyong panwaya ka, biya gyud ko nimo. Biya buwag ta oy, wa na ni kapuslanan ning pagpuyuan eh. Oy, nalimot ka sa imong misyon. Magtinagurha gyud mo. Nya kung magkuyog mo tinagurha, bisan pas kabuang sa imong bana, kanang inyo mga anak nga magtan-aw ninyo samtang nagtubo nga ingon ana imong gibuhat, makakita pud na sila unsa di ay tinuod nga meaning aning kaminyoon og niining Dios nung gugma. Di sila kakita dito sa ilang papa kay buangon man to. Anha sila kakita nimo nga nahigugma aning buangon. Mo na kanang imo sa mga anak, kamao sa nang mohigugmag buangon. Pero makigbuwag ka, aron kunuhin, para sa future sa akong mga anak padir, makigbuwag lang yun ko, kay unsa man yay ilang makita, kanang siging hubog. Nya unsa man sa ilang nakita, karon nga nakigbuwag ka, kanang pakigbuwag sa mga palahubog nga bana. Labi na gyud sa mga nangabit nga bana, mao na ilang makita, to give up the marriage. Mo na imong gustong itudlo, mo nang puting daghana nato karong broken families, giyawaan og maayo ang banag asawa na nagbiya na, wa nakakapapahawa sa yawa, ikaw na noy ni pahawa sa inyong balay, nga ang inyong balay balaan man na. Di ba? Tutok man muna ako. Ing kasalig lang ka pa din, kay wa man kay bana. Salig lang ka kay wa kay asawa. Nya, kamo ba'y magpare? Sige. Siyun na lang sad muda. Muna magis ginhawa na mong utong-utong ani. Ay di oy, naagya pong ko'y misyon. Insa niya ikaw po dir, ikaw ramang usa. Ingon man tinagurha. Saom na ron nimo. Oh, mao na. So makahuna-huna day mos madre dayon. Pero ang among tinagurha dili na magkuyog mi. Kaya di man mi banag asawa. Ang among tinagurha nga sila'y among counterpart, pero ang among kuyog mauna ang parokya. Ang among asawa mao ang parokya mo nang bisag unsaon sa kog libak dinhi, bisag unsaon kog daot dinhi, bisag unsaon ko dinhi singhag, bisag unsaon kog insulto dinhi, di gyud ko mobiya hangtod balhinon ko sa obispo. Inigbalhin sa obispo nako, moingon dayon ko, bahala mo mga animala mo diha. Pero mientras tantong wap ako balhina, ay di ko mubiya diri oy. Ako lang nang ihilamos ng inyo dihang mga bati kayong istorya. Nya ako sang dawaton ang inyo mga pagdaig. Na masay uban nyo din mo ulo-ulo sa spari, daig-daig sa kamaos ang ulo-ulo ba. Nagiuban sad nga magdaig-daig sa tubangan, inigtalikod, buko-bukohon dayong pari.
Mao na kami sa matakdan sa mininyo, inighuman sa dayon sa misa, libakong sa namo ang nanimba. Nagunay na lang ta dinhi. Mao na ato na siyang wagtangon. Kaya nga naman di man na mo misyon nato. Ang misyon nato paghunong sa sala, paghinulsol sa sala. Kung ako makaamgo nga nagsige na kog libak sa akong parisyoner, di mohunong ko. Adto na lang ko mulibak sa pare. Di sa doy samot kada kong sa nato ana. Pero usahay matintal gyud mi. O na pagwagtang sa sala. Haron ang mga tao makamubati gid sila nga naa di ay ang Ginoo. Mao bitaw nga inikakita nato sa mga santos kay mga tao sama nilang Mother Teresa, nila ni Pope Francis, kani si Pope John Paul II, sila Bishop Chupilo Kamumot. Sa panahon nga sila galakaw-lakaw pa dinis kalibutan, grabe ang mga tao, no? Mo bitang atong sigyag handom karon, kana untang inig kamatay nato ba para karon. Naami kaubang pari, ako ginang classmate si Father Ignacio Inanoria. Oh, namatay siya. Father Inanoria. Nya nindot na maghandom ang mga tao nato nga moingon balaan kay itong paria. Ana magkukuan jud ko makita ko ato niya, kakita jud ko Ginoo. Kamo og mga matay mo, moingon ka mga tao, balaan kay itong tawhana. Kamo mga asawa, moingon ka ang inyong mga bana, bikamatay ninyo, balaan kay ni akong asawa. Mana ka? Or moingon yung bana, salamat taon Ginoo, matay na kita. Oh, ang inyong mga anak ka, makaingon ka, sus kaning among mama kabalaan gid ani. Malipay bitaw ko kanang magmisa ko ngadto sa sementeryo or kanang mga haya, moingon din ko. Asa ka ni ron ang inyong panalitan amahan or inahan? Asa na ka ni ron siya? Langit o impyerno? Uy, pader, uy, langit na oy. Ano, buotan din eh. Moingon din, sus pader ka buotan gid ana. Pero panagsara jud kay ko kabati nga ang asawa mo ingon, sus pader buutan jud kay na. Panagsara jud kaayo. Igo ra gyud moingon, langit pader oy, nakubuutan day ni. Duko dayon. Aw na ang atong misyon karon nga nanimba sama sad nako kitang tanan dinhi ang atong misyon nga mahikap, makita, madungog sa mga tao ang Ginoo. Dili na sa tingog, sa dugdog, dili na sa kalayo nga magdilaab sama atong nakita ni Moises. Dili na mga gabon kana mga panganod nga mo tabon sa ilang tulda kay makililisan man kay na. So nagakaron gamisa ko dirig mukalit rog abot ang panganod unya mo tabon din higmaayo akong naong di na makita pastilan. Nya inig kahuman sa datog tabon sa panganod igawas ni Moises ang iyang naong gasidlak iya gutong tabunan usay tabunan niya iyang naong bakay mahadlok mga tao mong tan-aw niya magsidlak mang iyang naong pero karon diigid mo sidlak atong naong lingi anay mong tupad maura gyapon naong ana sige balik-balik puol na kaing naong ana pero at least dili ta makahadlok no. Kay mukalit nagsidlak ng naong da magtuo jud ka santil mo man siguro ni kalit magsidlak abi kay nag-uwan man kalit magsidlak ni. So nindot kaayo ang tubag sa atong salmo. Mo ni ang ato untang objective. Unsa tigingon? O Dios, diha sa imong templo among gipalandong ang imong gugma. Diha sa imong templo. Kinsay templos Ginoo? Kitang mga tao. Templo tas Ginoo. Templo tas Espiritu Santo. Kanindot unta magtan-aw ang tao nato makapamalandong sa gugmas Ginoo. Kana bang makaingon sila tinuod gyud ang gugmas Ginoo. Makita gidakos akong anak, makita gidakos akong bana, makita gidakos akong asawa sa akong ugangan. Pero di jud ko kakitaan diha sa among pari. Di man sad mo kuyog sa pari. Pero kanindot sa dunta, moingon unta mo makita ginakong gugmas Ginoo sa among pari. Gawas lang aning nagwali karon. Inana no? Aw kanindot sa gidunta nga moingon mo kining nagwali karon kita ginakong gugmas Ginoo. So,
Gini siguro. Sige, manindog na ta. Puno sa paglaom atong ipakita ngadto sa Dios atong Amahan ang tanan natong mga paghigugma o pagtuo kaniya. Mapaubsanon kitang moingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang tibuok simbahan nga dili makabsan sa paglaom sa pagsangyaw sa maayong balita, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang tibuok kalibutan dili muhunong sa pagdaig sa labang makagagahom, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga makita na sa mga mipanaw sa laing kalibutan ang walay katapusang kahayag, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Langit nung Amahan, sa imong way sukod nga gugma, ihatag ang among mga pangamuyo nga gituboy diha sa pagtuo ug paghigugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Tawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gupausan pusa. Kining panog, kining dino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit nung Ama. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyo niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik anhin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon, labi na si Father Ignacio Inanuria. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
pamahana mo nga ana sa mga langit. Pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Tinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaomon sa pagbalik ni Jesucristo, among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Yes, be with you. Be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kapalawat nakalawat kanimo, kanimo, apan ipamulong lamang kung maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. I beat from the great cities meet, in the great heavy dust of the streets, pulsing with millions of faith,
prisoners no more, till blind people look out and see, and set the downtrodden free, and go tell everyone the news that the kingdom of God has come, and go tell everyone the news that God's kingdom has come. Magampo kita. O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo, pinaagi niining hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamahanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iangko mo kami. San Rafael Arcangel, Iangko mo kami. kami. San Roque, Iangko mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iangko mo kami. San Pedro Calungsod, Iangko mo kami. San Vicente Ferrer. Iangko mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa magsasangyaw nya kinahanglan gyud 2 by 2 nga ato gyud ang ipakita nga ang Ginoo naa nato isip iyang templo. So doon na tay imbitasyon sa Lourdes Parish dito sa Labangon para sa ilang nobinaryo karong February 6, nobinaryo sa Berhin sa Lourdes. So kita ang pilgrim, usatas mga pilgrims sa misa sa alas 3 sa hapon, ika-5th novena mass ni siya. So kinsa tong gustong mukuyog, ako ang mumisa ani, gilimit ra man nilag mga 30 to 50 persons ang mukuyog sa pari. So pa-register mo dito sa atong opisina, bisag magdapa mo inyong kaugalingong sakyanan padong dito, pa-register lang mo kay para makatuman punta sa ilang number of persons nga mo pilgrims. Kaya di man ta pwede nga kitang tanan kay naaman dito limit sad sa gidaghanon sa mga tawo mosulod. So please register dire sa atong opisina hangtod ugma sa hapon ang registration. So good karon. Okay, sa tong gusto mo kuyog nya katusang way sakyanan, i-indicate po ninyo nga wa mo'y sakyanan
aron maka-hire putag sakyanan para masakyan nato. Pero katong naisakyanan, itampo na lang sana, adto na lang sa mo dito. Pero wa ni kaon ha. Basig nagto. Ambot lang, doon na ba sila dito panghatag o takay bahaw na, pero di na lang sa tabag hunahuna na, pandemic ra baron. So, ang importante, mo pilgrim ta dito, mo simba ta, magdebosyon ta sa Birhen, mahal nga Birhen Maria, sa iyang titulo nga Birhen sa Lourdes, para sa kapistahan niya. So, karong Sabado, February 6 at 3 p.m. So, mugikan tingali ta dinhi, kutob sa mukuyog, mga 1 o'clock siguro, mugikan ta dinhi sa atong parokya para makaabot ta dito sa 3 p.m. Okay? Ang Ginoo manaa kaninyo Maana sa sab kanimo. kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. O salutares hostia, Ecce pandes hostium, Vila primum hostilia, darubor fer auxilium, onet renoquedus minus, esem viterna gloria, vivitam sine terminum, nobis donet in patria